to my YouTube channel. Di ami karon sa bukid. Gikan mi og hagda. Paingon sa Mayana, Agi, Banwalog, and then kani Camber dinipit bukid kaayo. Pero nice kaing lugar, oh. Nice kay siya. Okay, Mini Forest sa Camp Verde, paingon sa Banwalog, sa Copiapon sa Duero. Wow, dito kita sa camera pa. Bugnaw kayo, bugnaw. Sana bang malugar buhol patutog na ko yung lugar ba sa kana na ay imong panit ba pura kag naa ka sa nagsuod sa aircon nga harang taas kay siya og kana na ay unsa nga number no bugna kay siya ninot kay siya nga as in gid siya nga lugar babay pa babay ay sa ni ami sa unsa ni siya nga lugar pa okay Banwalog Camp Verde so kay Camp Verde. So, nana siya part nagapon sa Banwalog, Duero, Bohol. And then, paingon din siya, mulusot nga ni sa Angilan, Duero, Bohol. So, as in, gid siya kabugnaw. Mura siya
gamay nga man-made forest, no? Kani oh, tanawa. Kana ko. Oh, lasang gid siya as in. Look at it, as in. Oh, laom kay siya oh. Oh. Nasi ubis pa. Nimo kay siya lasang as in. May baksan pa. Oh, ready tayo kapuan ba? Oh, pag-ianan pa lang daan ba? Oh. Glit ang sa ubos. Glit ang agyanan. Magawas nami. Ane, nga dalan. Paingon na ni sa Angilan ba? Angilan, pero bukod from Hagna Highway, Masaka pa ito sa Mayana, and then sa Angilan, pero Payaw. Natin yung Payaw dahil Jeremy sa place of massacre, time of 90 October 1944. So kani siya part kagya po ni siya sa Duero. Gikan mi sa Bangwalog, nilusot mi sa Angilan. And then dian na mi diri sa kuan ani bungan. Hani na pa? Ha? Oh. Kani siya. Kani nangamatay pa. Manibungan massacre. Mani siya, Manibungan massacre to all peace-loving citizens of the world. On that fateful late afternoon of October 30, 1944, 14 Boholanos were massacred by the Japanese imperial forces on this hallowed ground. Only two survived. The death of our local heroes was hallmark of sacrifice for love of country. It was the dawning of peace and prosperity, of freedom and democracy to this beautiful land. May they rest in peace in the loving arms of God. Name of victims: Agaton Cagaitan, Pedro Cagaitan, Agapito Balabat, Brigido Visagas, Lope Exclamado, Junicio Marihanon, Joaquin Tan, Crispino Marihanon, Leon Ampo, Eleuterio Madrinian, Gregorio Hamilo, Hermogenes Cagaitan, Delphine Olano, survivor of si Aquilino Makiling, survivor. So dili sila no gimasakar sa panahon sa hapon no. Ambungan anibungan masak 14 ka victims daw sa panahon sa hapon, no? Diri mi sa hapit mi amo maguni na agian, so amo lang pod ning gi hapit, no? So mo ni siya. Okay.
nga lugar diri sa Guerrero Massacre. Kana diha na diha ang lunod. Manguli na mi kay hapon na. Ako. Check pa. Oo. Guys, don't forget to like and subscribe sa my channel. And click ang notification bell sa ubos. And then, para update sa video.